At karon dani pangutano nato sila kung kay numdum ba sila kanu sila na baptize. Kung magninong-ninang ka dapat may numduman jud ka. Pero murag nagduda ko. Ano? Murag gaduda ko gamay ani nga picture ako murag. Oh, thank you, God! Thank you God. Adik, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. What's up, Badlang people? Natakaroon na sa ngayon makanhan. Mukha niya ang among baran sa resident. Gikan nami sa simbahan. Hindi niya tayo sa reception area. Sa baptism ni Raiko Alaba. O yun saan? Magdula tatanan or magkaon? Natakaroon dani pangutano nato sila kung kay numdum ba sila kanu sila na baptize. Sari. Kay numdum ka kanu sa ka na baptize? November Wrong. January 16. Anong birthday? January 15. Ano niya? Pagkauma dayon? Oh. Ikaw, John Mark. Kabalo ka? Kadumdum mo? Ako, pinundom ko. Oh. March 16, 1521. March 16, 1521 when Magellan was discovered by Philippines. Sayo? Sayo de. Kadumdum ka? Ano sa ka nabaptisman? June. Ha? June 15. June 15. Wala na sa NSO nakakuan. Kinsa nakabalo din eh. Ako, kano sa ko nabaptize ma? Hindi na natin magsurya unsa nga year ha? Ang kuan na lang ang date. Wala ni mo makon akong baptismal na para sa imo. Nakalimot ako sa akong baptismals. January, February, March. Kanawa, wala gyapon siya kabalo kung kanus ako nabaptismal. Isa sa imong mga maninong og maninang ang naapa. Maninay ra ko nagdumduman si Maninay baby ra gyud sa tingan. Mo ba? Abot sa ban okay lang. Manin, asa kay mo manin nga. Si Maninay baby ra man ako nibalan. Yay, kani ha sa mga maninay ug maninay diha. Nagpasabot lang siguro nga wag yung kayo mo ikuan-kuan sa inyong mga inaanak. Oy, mo nang di malimtan mo. Wa pa regalo. Manawagan. Ang mga ninong na ko diyan ninang. Wala ko kaila. Kung magninong-ninang ka dapat may numduman jud ka. Kung at least nagpakabana ka sa imong inaanak mo, mo gina importante. Balag way regalo basta kay Hmm. tagay ko din yung kwarta kadamin. Kay numdum na mo asa mo gibabunyagan?
Asa dapit nga simbahan? Ha? Philips? Ato sanang i-confirm. Oh no! Ikaw? Philip? Ikaw? St. Michael's Cathedral, Iligan City. Ikaw? Alam niya, Aubrey! Nasilula. Nazareno Church. Nazareno Church? I-confirm ba na ko na sa iyong mama? Si Rodel, Ibunyagan sa ni SDA? dili man siya sa Nazareno, SDA man na siya. Ma, wala ni nabunyagan kani? Kani siya? Ang nabunyagan nga, gamay pa, ako ra gyud. Ang mga uban, ayan na sila nabunyagan na, minyo na. So si Uncle Dodong dito na sa pagkasal na bunyagan. Kamo makainom doon pa ba mo asa mo na bunyagan? Unsa nga day? Wala na ang mga ninong ug ninang nimo na dumduman pa rin niyo? Uban. Nganon din naman madumduman pod ang katunga. Ha? Kamo mga ninong ug ninanga mo, may lang mo sa kaon sa paniudto pero nakalimot na din. Ikaw, unsa man ka nga adlaw di bunyagan? Injan, tangag. Kinsa man tong mga maninoy ug maninay nga wala na kani. Sa mga ngalan nganli. Maninoy, si Juan, Edelson Jam, Samarista, Melody Ann Vitos, o si... Maninoy, Bilodian. Ano na to, Maninoy, isang gamok. Ay, isa na maninoy. Melody Ann Vitos, si Faith Mary Ann Millar, Damiana din kauban sa World Cup. Si ID Pearl, sa Gayon, Beth Balasabas. Nawagan mi ha. Kada ko may gasto niya, wag mo ni ani dan eh. Tapos ang gift ninyo, nanay nagatawag sapatos, nanay chupon, lahi na lang car. Diaper. Gatas, pwede ka ng tag 2,000. Ha? Carrier, Carrier, unsa carrier? carrier sa baby. Stroller, nanay stroller. Bakit stroller? Wala pa stroller daw, so dapat blue. Baby blue. Kay baby pa ba na? Unya na kung magkuan, adult blue kung dapat. Kaya ang tarp para sa kuan sa inyo. Unya ang photographer, mahal ra ba kayong photographer o videographer? Sus! Duterte man. Pero murag nagduda ko. Murag nagduda ko gamay ani nga picture ko murag. Murag duda ko ani dapat sundalo dapat ni. Kay murag nagduda ko ani nga picture ko. Irene Tabaransa. Tumot nakaasa kang gibaptize. Kaya lamot na sad siya. Mahinumduman ni mo imong mga ninong ug ninang. Di ko kabalo sa ilang pangalan. Ang uban nga mga maninong ug ninang ano kakalimtan mo na. Di mo ata ko Christmas di. Girls ko sa mga maninong ug ninang diyan. Kabalo mo siya na. Common goods basta tapok-tapok sa Tabaransa na gyud na bring house. Dapat kaunon na gyud ng uban diha. Or else bahin-bahinon. Kung dili ni bahinon wala na yung kaon man. So ano naman, di ba? Pangutan na, kay namdom baka katong na-baptize ka? Unsa nga date? October 28! Love it ka! Ang anniversary! Oo, nakadumdum yun ko, nakaputi ang pare. Ano naman? Diba nakaputi ang pare, nakaputi ang sakristan. Unsa nga year? 1993. Ang ubang religion dako na i-baptize. Ang mga Katoliko bata pa nganong lahi man. Di ba ang baptism is i-cleanse ka sa sin. Oh, sa Catholic faith. Kay original sin. Oh, original sin ang i-baptize sa Unsa din ang sa ubang religion ka ng photocopy? Ikaw kabalo ka sa kagi-baptize? Ana. Ikaw. Smile. Ako ng kagkag. Ako'y nangangakong gawin ang makakay upang mahalin at ang Diyos at aking bayan. Gumawa ng mabuti araw-araw at sumunod sa batas ng kagkag. Gawin ang makakaya. English. Melon tinta. Si Milon. Leron. Yung tinta.
everything. Wow. Ana? Answer. Okay. God made everything great and small. God made the sun. God made the trees. God made the mountains. Oh, ano? Okay. God made the mountain. Me? God made me. Thank you, God. Oh, thank you, God! Thank you, God! Thank you, God, for making the sun, making the trees. The mountain and for making me because you can see. Eyes. Ana? You can see. Because you can see. See. Eyes can see. Because Because you can see. you can see. I have two I eyes. have 2 eyes to That see. can see. That can walk. Kusga yung God! And with me. Go. Yay! Pili ka ni white or black? Ha? Asa? Ha? Mama ni mo Magnegosyo ka dito sa Philips. Asa kaya mana? Kana na lang, ahaman. Kana. Sige, kana na lang. Sige, mag-YouTube na. Kana na. Nama YouTube, ana. Nalagi, promise. Tawagin ko. That's it, mga mix. Mula sa na itong episode karon og kita-kits naman sa sunod nga video. Like and comment below. Subscribe. Bye-bye! Bye-bye!